Bulahan ang tao nga ang Dios naghari sa iyang kinabuhi, nga walay laing Kristo sa iyang kinabuhi. Tungod kay kanang tawhana igsuon, dili gayud kana siya matintal, dili madala, dili gayud siya mamati sa tanang tambag sa mga dautan sa iyang kinabuhi. Ug dili gayud siya mosunod sa tanan nga nagbuhat sa dautan dinhi sa kalibutan. Ug kanang tawhana igsuon, dili gayud kana siya makig-abin, dili siya makigkuyog sa mga tawo nga walay lain nga gibuhat kundili pagsupak sa kabubuton sa Ginoo, kundili pagbuhat sa mga dautan nga dili makapahimuot sa Ginoo, nga dili makapahimaya sa Ginoo. Bulahan katong tawo igsuon nga dili mamati o mosunod sa tanang buhat dinhi sa kalibutan nga wala nakapahimuot sa Ginoo, nga wala naka-align sa kabubuton sa Dios. Salmo 1 bersikulo 1. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa dautan, o mosunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala muila sa Dios. Igsuon hinaot usa ka sa tawo nga bulahan nga dili mamati sa tambag sa mga dautan, o mosunod sa buhat sa mga dautan, o makigkauban sa mga katawhan nga nagbuhat sa dautan nga wala makapahimaya o wala makapahimuot sa atong Dios. God bless sa tanan.